Gani mga guys kay daghan kay langgam dire nya kini nga langgam kusog pud kay ni mukaon og mais na koy gamay nga mais dire bilin sa init karon kay akong ibutang dire sa payag tingala man ko nga murag gamay naman lang akong mais agay kay daghan man kay langgam nga mga onpod loyon ta ni sila pero ato ni silang kuha og gamay mao ang nahimo kog litag dire litag ni siya kay para makuha sila gamay unya ayaw na ninyo nagtanawa ang kulot nga buhok niya mga guys concentrate gid mo kung unsaon paghimo og litag tanawan ninyo iyon sa paghimo og litag kana siya mga guys sure gid na siya nga nagid na makuha nya human sa 50 ka tuig og 20 mil ka oras naagid siya nakuha mga guys tanawan ninyo so nga naon ra mga guys ang paglitag sa langgam